Butik 20 ka Pedro. Ano kaya amigo dito? Ha? Ano kaya amigo dito? Asa? Ito lang panas magana. Ato may tawad mo. Di nyo pakaon nyo, katuwar mo na sa ubos. Kira ko lang sa sete na. Ha? Oh, gilid sa bangkang kamay na. Bangkang gilid. Bangkang gilid ba? Oo. Ang ulo na nagawa. Ano, ligong kayo kaparo. Lapat di ulo. Tupayo sa ako, kilid. Gamay rin usanas kilid. Oo. Dagang nga ma'am. Kini doon ka buok. Ilan ka magdawas? Ato pa dito na, gawas ang pino. Laro nila mga 60 feet na isa man. Alaw mo din, no? Manang na mo yung mga cellphone amping yung mga di mabulo kay kuan. Di naman maabot na mo sa mo, bayad mo sa scuba diving. Sila may mukuha. Mau ni bom diri mama. Ano yung baat? Kita mag-isip pa balik. Nami hagdanan na. Nami hagdanan. Ana di hagdan, okay. Nami escalator sa manual. Ako yung gano'n doon, no? Yeah, Chingo. Burangyong. Kasi duhi lang sir ba? Bisik. Okay ma'am, gagals ma'am. Oh ma'am, tambak ko ma'am. Dili ra ko masam, dili ra ko. Ka sir? Dili do kay di ko kay bam langoy. Ate, bisunit ka man tas cutting. Ha? Ikaw sir? Dito? Ayaw lagi buhis cutting. Hindi na makilap sakit ma'am, lulutor mo ka ma'am. Oh. Asa doon? Ayan, ayan. Tro mga kilid oh. Wala, no, nadakuha ko. Oh, dakuha ko, no? Oh. Kuha ginawa. Okay, Chingo, daroga. Oh, dakuha ko. Ma'am sir, pwede na naman na. Dakuha. 30 minutes na tayo rin ma'am. Wala, di ka kabantay oh. Ga. Dagong din oh. Ikaw sir, ikaw ma'am. Umot ko. May kamera na, tumangan. Hindi ka mag-punch. Kinagat, kamera. Dili ko, di ko sali. Tulang sa. Other live oh. Mura.
Nay, go down na. Pwede ako, are? Pwede na. Gunit. Oh, now ito. Sige. Tuwang karon. Lalala. Sige. Malayat ako. Ano ni hagdan ikaw, Bert? Dito sa ko. Dito ko. No, dako oh. No. Oh, dako oh. Oh, gawas na siya. Wala ko kita ni. To. Ay. Mato ko, Bert. Ay, Sige, ako. ikaw yung video naman, Bert. Oh. Taas sa squad lawas ah. Dako kayo. Kasi magbangang nga oh. Dako agad. La. La. Dako ako. La. Wala sir, ngipon sa. Oh. Pwede ngipon na siya. Baka ba na ubos na ngipon na mapula. Ah. Tudad ko siya ngipon sa ubos. Wala na ngipon tanan din. Kawagid tanan. Ang tao na tuyog. Tuyok po na niya. Tuyog. Dagat. Kasag na. Pero nga nung dili ko na ipahikap. Kung mo siya, ikan ba? Ikan po. Supapatis ko kayo. Kanang yung ikob. Suko din sa hikap po. Ikan din. Ah. Ano, gusto mo talig. Iwasan. Kala ko di ay. Hindi na yung ikog ilang pa. Kati, ano yan? Bali. Grabe no? Gusto ka mo bunal. Saan ang biyahe ng kuana? Ano ba? Saan siya kuan? Asa biyahe? Kaya, diving ba? Diving. Ay, diving. Ito na rin, diving. Sumilom din. Sumilon.